Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SCED Marketing, ang tighimo sa mga SCED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga kapanyawan, usa ka maayong adlaw, welcome sa atong pagpanaguban. Ani na pud kining atong tulumanon, hatud ganato sa SCED Marketing. Kamusta ang lawas nato diha? Nakagamit ba ka sa ato ang produktong herbal? Ang mga produktong ginama sa SCED Marketing higalag isuon tinuod gayon nga napamatud ang makatabang sa atong kalawasan. Alang sa kaniadtong mga kaigsuonan nato diha karon nga aduna pa yung mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas ha. Timani kanunay igsuon nga ang mga produktong herbal sa SCED Marketing gituyo gyud og gama aron makatabang. Ang ato ang produkto igsuon aduna kitay tulo ka mga kapsula nga angayan natong pagatiman-an SCED Panyawan Plus with mangosteen or SCED Panyawan Plus mangosteen. Ang ato ang SCED Panyawan with garlic ug pati pa ang ato ang SCED Cogon Herbal Capsule. Nindot kay ni ato ang mga kapsula isuon gumikan kay fully concentrated kani ug dili daghan kaayo ang mga sagol-sagol para maglibog na hinuon og unsay makatabang sa atong lawas. Ang ato atulo lamang ka mga ingredients para mas fully kuan gyud no kanabang mas compact ang pagtabang nini sa atong kalawasan. Munang nindot kaayo ang ato ang mga produktong herbal sa SCED Marketing. Una nini ang atong SCED Panyawan Plus nga adunay mangosteen, luyang dilaw ug panyawan. Aduna pud kitay SCED Panyawan with garlic nga adunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. And of course, dili po nato hikalimtan ang ato ang SCED Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga adunay gahom sa cogon, banaba ug panyawan. And dili po nato ikalimtan ang ato ang SCED Liniment Oil nga ginama sa SCED Pharma ug distributed kani sa SCED Marketing. Mao kini ang mga makatabang sa atong kalawasan no nga mga produktong herbal sa SCED Marketing. Apil pa niini kaning atong kape igsoon ha ay kalimte ang ato ang SCED Panyawan Coffee Mix nga adunay gahom sa panyawan, mangosteen, aduna pud kini siya purple corn ug usab cinnamon. Ang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga napamatud ang makatabang sa atong kalawasan. Kasikas sa Panglawas. Hatud ka na to sa SCED Marketing. Na banggaan ko giro, nahapla ko, sakit kayo ko og tuhod. Wa ko kalakaw, mga hapit do kasi mana. Niyon ko, mupalit na lang daw kog haplat nga SCED Liniment with. Suwayan ako. Pagkahurot sa isa ka buti, nakalakaw jud ko, nawala ang sakit sa akong tuhod. Niyon bag karon paghaplat na ko sa Liniment, nawala in taon. Niyon ko, hoy, salamat jud sa SCED Liniment. Naayo jud ang sakit sa akong tuhod. Nakalakaw na ko in taon. Sa SCED Liniment, Pilila B, taga Madapo, Davao City. March 76. Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Ang ato mga produktong herbal igsuon na pamatudang makatabang tanawa tong igsuon no nga natikangkang taon kinabanggaan og giro no nahayang dayon siguro sakit ang lawa, sakit ang balingkawang may gali kay ni haplas sa ato ang milagrosong klase sa haplas igsuon ang ato ang SCED Liniment Oil. Ang SCED Liniment Oil mga igalag igsuon makatangtang sa mga pagpanakit sa atong kalawasan gumikan sa angkon ini nga init ug bugnaw nga effect sa ato ang kalawasan apil panini ang kahalang nga makatabang sa pagtangtang sa mga pagpanakit nato sa atong kaunuran. Murang kung ikaw igsuon gusto ka nga matabangan kung ikaw doon na kay problema sa mga pagpanakit sa atong kaunuran no sa ato ang mga joints, sa ato ang mga muscles, mga igalag igsuon dakong ikatabang ang ato ang SCED Liniment Oil nga ginama sa SCED Pharma ug distributed sa ato ang SCED Marketing. Alang sa katong mga kaigsunan nato nang itag haplas nga tarong kada bitong nga inig haplas nimo mabati dayon nimo ang kainit nini lami kaayo ipahid ang SCED Liniment Oil gumikan kay angkon ini ang pagtabang sa atong kalawasan ilibin na kaning atong panyawan ug usab kaning atong ginatawag nato nga methyl salicylate, camphor ug menthol. Mo ni siya ang mga sangkap igalag igsuon sa ato ang milagrosong klase sa haplas nga nakapamatuod gayud sa kaayuhan. Mo ni ginayon basta problema sa mga kaunuran aduna kitay SCED Liniment Oil ginama kana sa SCED Pharma. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatud ka nato sa maayong kabubuton sa SCED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SCED Marketing products. Sama sa SCED Panyawan Plus, SCED Panyawan Garden Capsule, SCED Cogon Herbal Capsule, ug ang SCED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SCED Celebrity Soap, ang SCED Celebrity Kojic Soap, ug SCED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.